DSWD7 miapod-apod og financial assistance ug food packs sa 4,203 ka mga kawani sa MEPS nga nawadan og trabaho man mipatuman og retrenchment program ang 5 ka mga apparel companies. Nasayran nga 75% na lang sa workforce ang gipabilin sa ilang trabaho. Gawa sa 5 ka mga apparel company, laing mga factory sa cotton buds ang nanira. Diin, 116 ka mga trabahante ang nawadan og trabaho. Ano ang report? 1987. 25 katuig nang nanrabaho sa usa ka apparel company sa MEPS ang 46 anyos nga si Maribeth Tampos. Tungod sa taas na niyang kasinatian sa maong kumpanya, usa na siya sa mga line leader. Busa, nakurat na lang siya nga niadtong Setyembre 23, gipahibaw silang mga line leader nga naglisod na ang ilang kumpanya. Wala mi pahibaw ma'am nga kanarami kutob adlaw. Sabado ra day mi kutob ato. Nya pagalunis bayad dayon. Pareho pang nagtungha ang duha niya ka mga anak ug wa pay trabaho ang iyang bana. Ang kapin sa 300,000 pesos nga separation pay nga iyang nadawat, iyang inat-inaton aron makasuporta sa iyang pamilya ug makasugod og gamayng panginabuhian. Mas nindot yutong nakay trabaho ba kay nakay madawat kada kinsinas. Karon mangita pa jud kag kuan ani, asa ka mangita. Wala man. Sige ka gastos imong kwarta, wala ni suod sa imuha ba. Dali ra jud kay kwarta hutdon. Ang 35 anyos usab nga si Jim Humamil, utility worker sa usa ka apparel company, wa malakip sa nataktak sa trabaho. Apan ang iyang asawa nga kauban niya sa kumpanya, kinsa usa ka sewer, lakip sa nawadan og trabaho. Kay pulos gagmay pa ang ilang tulo ka mga anak. Problema na yung kami, hindi siya pangitag trabaho inaro mga panahon na biya. Tumal ba, pandemic pa yun. Karong adlaw, nagpadayon ang pagpangapod-apod ug mga food packs ug financial assistance ngadto sa 4,203 ka mga trabahante sa MEPS nga nawadan og trabaho human mipatuman og retrenchment program ang 5 ka mga apparel companies. Gipasabot ni DSWD7 Director Shalane Marie Lucero nga dili tanan ang makadawat sa financial assistance. Kadtong nakadawat og separation pay nga 300,000 pesos kapin, food packs lang ang madawat. Gigamit nato ang AICS or Aid to Individuals in Crisis Situation ug naghatag tag financial assistance to a maximum of 5,000 pesos. Ang DSWD migahin og 21 milyones pesos alang sa financial assistance sa mga apektadong trabahante, samtang 2.3 milyones pesos alang sa mga food packs. Any instance or case kung naay di makaanhi kay neuli na sa Bohol or tuana sa medyo laing probinsya, ang atong buhaton adto nato sila hatagan sa atong mga Social Welfare and Development Office nga naa sa Bohol, Negros or Siquijor. Una niini, giaprubahan sa Konseho sa Lapu-Lapu City niadtong Setyembre 30 ang resolusyon ni Konsehal Annabeth Quezon nga naghangyo sa DSWD nga mahatagan og assistance ang 4,200 ka mga kawani sa MEPS nga nawadan og trabaho. Because of that resolution, it sets off a motion of structure, process, and of course, yung ating tulong na ipinabot sa ating mga kababayan. Out of the 4,000 retrenched workers, 155 went to the PESO office to look for jobs. So out of the 155, there were 80 of them who were from Lapu-Lapu. So they were given immediately yesterday. Sila'y nauna, kaya sila may nauna og profile. Sa pikas bahin, gikonpermar usab sa DSWD7 nga nakadawat sila og kasayuran nga gawa sa 5 ka mga apparel companies nga nagretrench. May laing 116 usab ka mga trabahante sa usa ka manufacturer og cotton buds ang nawadan og trabaho human manira ang maong kumpanya ning bag-o lang. Karong Biyernes, usa ka special jobs fair ang ipahigayon sa usa ka mall sa Barangay Ibo alang niadtong mga kawani sa MEPS nga nawadan og trabaho. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Narondina, Balitang Misda.